bahal kaya mabulig na sa among komunidad. Tungod nga ang diya nga equipment standard machine. Kag ang diya nga mga minisinso, bahal magya mabulig na kanamon. Tungod ang diya gamitin naman sa pag-rejuvenate no kang mga nagaedad mga 60 o 50s nga amon nga mga puno ng kape. Ya, kinabagal kita mo salamat kay Coop. Sawan lagi kami kang roasting machine. Madugang namon kay improve ang amon sabor ka amon kape sa pag nami nga pagsanlak. Subay nga diya nga bulig mapadayon sa titik dito.